adlaw na pod sa inyo ha mga bro. Magbuhat na pod ko tree house. Tanaw na to. Kana diha sa taas dapitan niya. Kana na diha ko magbuhat. Kana gikan diha o taas na siya. Oh, kita ninyo. Kana ako mga gamit. Ako nang dadon dito. Sa taas kayo. Human na gyud. Pero di pa kay tatong human.
tanawa kamonggay.